Patay ang usa ka pulis human naligsan sa bus dihang nadisgrasya ang gisakyang motorsiklo sa Prosperidad Agusan del Sur. Dead on the spot ang pulis nga nailhang si Police Staff Sergeant Jackie Lupaniza kung manaligsan sa nagsunod nga bus sa Purok 1 Barangay Awa, Prosperidad Agusan del Sur alas 5:50 sa hapon niadtong Lunes. Sa investigasyon sa kapulisan, gisubay sa motor ug bus ang susamang lane dihang nabulasot ang ligid sa motor kung asa angkas ang biktima sa bangag sa kalsada. Hinungdan nga nahagbong ang biktima ug ang driver ug nangaligsan sa nagsunod nga bus. May resulta kini sa kamatayon sa pulis ug pagkaangol sa driver kinsa gilayong gidala sa ospital. Sumala sa kapulisan, saysay sa bus driver nga wala na kini nakalikay tungod sa kalit nga panghitabo. Temporaryong gikustudiya sa Prosperidad Municipal Police Station ang bus alang sa saktong disposisyon. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa mga biktima ug ang bus driver. Sumala pa, giayo na sa DPWH ang bangag ug ang ubang guba sa maong kalsada.